Mga hitabo dito sa Kades. Sa unang bulan miabot ang katawhan sa Israel sa kamingawan sa Zin ug nagkampo sila dito sa Kades. Namatay dito si Miriam ug dito usab gilubong. Niining higayona walay tubig dito alang sa katawhan ug tungod niini naghiusa sila batok kang Moises ug kang Aaron. Ug ang katawhan nakiglalis kang Moises ug giingnan nila siya. Maayo pag nahiapil kami sa pagkamatay sa among kaigsuonan at tubangan sa Ginoo. Nganong gidala mo man kami nganhi sa kamingawan? Aron ba lang mga matay kami din hilakip ang among mga kahayopan? Og nganong gikuha mo man kami sa Ehipto og gidala nining dapit nga lisod puy-an og dilikatam nagtrigo o igera o para so granada og dinhi wala pagayoy tubig nga among mainom? Unya miadto si Moises ug si Aaron ngadto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan ug mihapa sila. Ug mitungha kanila ang himaya sa Ginoo. Giingnan sa Ginoo si Moises, kuhaa ang imong sungkod nga anaa sa atubangan sa sudlanan sa kasabotan ug tiguman ninyo ni Aaron ang mga tawo. Sultihi ka ng bato nga anaa diha og kana mo hatag og tubig alang sa mga tawo. Niining paagiha kahatagan ninyog mainom ang mga tawo ug ang ilang kahayopan. Unya gikuha ni Moises ang sungkod sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Og gitigom ni Moises og ni Aaron ang mga tawo atubangan sa bato. Og miingon siya kanila, pamati ka mo mga masupilon, hatagan ba kamo na magtubig gikan ni ining maong bato? Unya gisa ni Moises ang iyang kamot ug gibunalan niya sa makaduha ang bato ug mibulog gikan sa bato ang daghang tubig ug nanginom ang mga tawo ug ang ilang kahayopan. Apan gibadlong sa Ginoo si Moises ug si Aaron, kay wala man ako tuhin ninyo aron balaanon nako sa mga tawo sa Israel, dili kamo maoy mangulo sa mga tawo ngadto sa yuta nga akong gihatag kanila. Kini mao ang mga tubig sa Meriba. Dinhi gibasol sa katawhan sa Israel ang Ginoo og dinhi usab gipakita niya nga siya balaan. Ang hari sa Idumea nagdumili sa pagpaagi sa mga Israelita. Nagsugo si Moises og mga tawo gikan sa Kades ngadto sa hari sa Idumea aron pagsulti sa hari, kini mao ang giingon sa inyong mga igsoon ang mga banay sa Israel. Ikaw nasayod sa tanang katalagman nga miabot kanamo. Nasayod ka nga ang among mga ginikanan miadto sa Ehipto ug mipuyo kamig dugay didto apan gidaog-daog kami sa mga Ehiptohanon. Busa nagpakitabang kami sa Ginoo ug gipatalinghogan niya kami. Gipadadan kami niyag usa ka anghel nga maoy mikuha kanamo gikan sa Ehipto. Karon aniya kami sa Kades, usa ka syudad sa utlanan sa imong yuta. Tuguti kami karon sa paglatas sa imong yuta. Dili na mo agyan ng inyong mga uma o parasan o mukuhag tubig sa inyong mga atabay. Maoy among agian ng dalan sa hari ug dili kami magtipas-tipas. Apan mitubag ang hari sa Idumea. Ayaw kamo pag-agi aron dili kamo mahiyagom sa akong espada. Ug mitubag ang katawhan sa Israel. Musubay kami sa dakong dalan. Ug kon kami ug ang among kahayopan makainom sa inyong tubig, bayran kanamo, pagiya lamang kami. Apan miingon ng hari sa Idumea, dili ka na mahimo. Ug unya ang mga taga-Idumea nagtigom aron sa pagpakig-away kanila. Ug kay wala man nila sila paagyan ng itaglaing agyanan ang mga Israelita. Namatay si Aaron ug mibaktas sila gikan sa Kades ug ang katawhan sa Israel miabot sa bukid Sahor. Ug dito sa bukid Sahor, dapit sa utlanan sa Idumea, giingnan sa Ginoo si Moises ug si Aaron. Mamatay dinhi si Aaron ug dili siya makasulod sa yuta nga gihatag ko sa katawhan sa Israel kay nagmasupilon man kamong duha sa akong sugo didto sa tubig sa Meriba. Dada si Aaron ug ang iyang anak nga si Eleazar ngadto sa bukid Sahor. Hukasi si Aaron sa iyang bisti sa pagkapari ug isulob kini kang Eleazar nga iyang anak. Dito mamatay si Aaron. Gibuhat ni Moises ang sugo kaniya sa Ginoo ug mitunga sila sa bukid Sahor atubangan sa tanang katawhan. Ug gihukasan ni Moises si Aaron sa iyang biste sa pagkapari ug gisulob niya kini kang Eleazar. Ug namatay si Aaron didto sa tumoy sa bukid. Unya nang lugsong si Moises ug si Eleazar. Ug sa pagkasayod niini sa katawhan nga patay na si Aaron, ang tibuok banay sa Israel nagbangkota na lang kaniya sulod sa kaadlaw.